Hi guys! What's up mga best mga bay? It's me, GVA, and karon mag-vlog ta sa ato ang gihimo nga video. Charot. Ito, mag-edit ta o mag-vlog sa staycation. Exploring our houses. Charot. So guys, watch and enjoy. Look at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high like iba na to. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. Cause you're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. Look at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high like iba na to. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. Cause you're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. Jeju. Para murag. So, manibali. Na. Murag sa salon ba? Jeju. My fans be wondering. I love the way she makes me smile, she makes me smart. Yes, sir. Yeah, it made me work. Yes, sir. The Miss Universe. Hello guys, what's up? Pagula ko nang magligo and later itour mo sa akong gistayhan sa akong workplace. Yes, so karon mauni akong kwarto. So, diri ko natulog. Cabinet and all. So, may ilis ata and then mag-tour taon niya. Bye! And now, manahog ilis. So, karon guys, pasensya kay gubot kay akong kwarto. Gubot kay ako ang mga karon skincare ta kay daghan ka pangutan unsa daw ako ang skincare. Joke lang. Tara. Tsere. Ay bali. Sama ni. Tara. Jeju. Para murag. Sama ni bali. Na. Murag sa salon ba? Jeju ta. So mag-apply ta karon guys. Wala ang jig ko ilingaw no, ay nag-start na ko og video sa akong gagalingon, wala akong amaw. Sunod magkuhan na make-up tutorial. Joke lang. Apply ta og moisturizer para ato ang panit di madaot sa init. Charot, murag expert. Ana sila dapat daw ang i-apply kanilang duha para da umaning dili kayo gakagamit daw. So ana daw atong i-apply. Siyempre apil na to ang liog. Kay lain kayo og wala apil ang liog. So ayun. Magtorta karon sa amo ang ginastay-inan. Wala na ko lingaw and maglingaw sa hello. Shoutout ko kay amiga na ako nga nag-birthday nga si Jumita Alawi na karon sa Manila Zoo. Happy birthday yots. Mao ni ang amo ang kusina de la sala. Magulang minamahaw akong beautiful garden. Sige. Maglaag na ta. Excited na ba mo? Excited ako maglaag. Muni ang mga staff house. Nirado sa takay basin yung sugod ni iring. So muni ang mga warehouse. Pag matutakaroon sa opisina para mag-wifi. Ang gawas. Pagka highway. Sulit na karon sa opisina. So hello guys, ako sa office and dili ko magtambay maki-wifi kay wala na ko laing lingaw. Edit sa video, murag daghang video. Hello, bye-bye sa tanan.
oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see dance just one more time. Oh, I see you every time. And oh my, I like your style. Yeah, you make me wanna cry. Now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me. Oh. You see, dance just one more time. Oh, I see you every time. And oh my, I like your style. Yeah, you make me wanna cry. Now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me. Oh.